Dere, dakong gatag diri ba kay dakong balay. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas, walwalati. Ang pag-ibig na siya nagari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Baga ni mo kuloy. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Namamasko po! Ay, salamat nito. Sige. Mamasko po. Sa mana dong? Mamasko. Kamot-kamot naman mong gamit bisag bato wa ka provide. Sige lang, good. Basta ang importante, namasko. Giremix pa nimong kanta ha. Ah, wala nag-remix. Basta ang importante, ng rolling ko. Pasensya jud kay dong wa jud kay kahatag nimo. Na, di-kompleto ra ba na ako akong kanta? Pasensya jud kay dong wa jud kay kahatag nimo. Kumpiyansahan ni mo si mong gibalibaran ti. Uy, tanod ba ako? Wa ba kakailan ako? Balikan ta ka. Nangulga pa. Ang Pasko ay sumapit. Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you. Sumala. Namasko. Mubura mo kayo mong kanta. Aron dali ra kayo ba makahatag din ka? Di ko mahatag. Uriputa ning Morino nga insikoy oy. Hindi ka mo hatag ha. Dili ko mahatag. Insikoy ka oy. Videohan ta kay post na ko ni sa Facebook. Di ka mangatag ha sa Facebook. Post na ko ni sa Facebook. Oh, naaro man din na. Wala po si Budpus. Kanino? Unsa man ay piso? Uriputa sa insikoy oy. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mag-awit-awit. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamas ko po! Lah, Dong. Ay. Kagi kaning yati ron timingan ni mo eh. Pasensya kayo ha kaning pasayluwas sa jukuron kay ako'y kahatag sa imo ba. Unsa? Kaning pasayluwas ako kay ako'y kahatag, ako'y kwarta diri. Na! Ginuuro may mo pasaylo diri ah! Gabi bugka oy nasirado gani akong barbecue ano, munong ako'y makahatag pa. Mauna, gaba-gaba naman na. Pasalamat gani kayo, namasko ko diri. Huwag mo hatag ka sa kuha. Why siguro, masurtihan ba na? Ugma, dagang kay customer. Hati karon na gani ko kahatag gani sa imo ra gyud. Na, grabe po na yung imuha. Uy, sa kadagag mamasko, sa kuha, radyo ka di mo hatag. Mo gani pasayluwas ako. Kapoy, magkanta, sakit ba ang kamoto? Pak, Karon lang balik lang ugma. palit ugma. Hatag na ba? Grabe po ni mo. Uy, kapoy, bakit kanta? Pasayluwas sa gani ko no kay nay bagong nanganak ba. Si bagong nanganak, ako labot na ng mga bagong nanganak. Uy, Iro na mo si Choco. iro, Choco! suko. Choco! Run. Dagan man lagi kang tawanak ha. Ay, babe. Babe, Unsa man? naka-open up sa imo ha. Unsa man na? Unsa man na? What if babe ka nang wala na ko gidugo. Yati! Pag mabuntis ko ha, panaguti ko ha. Sgawan ni mo, biboy. Gusto ko dito akong parents ko, di ko nimo panagutan. Dipindi pa, huwag na kay kwarta, pero babe, kaning nanaygon sa bulay ka ganina ba? Unya, Makasuro kay dugo, babe. nanaygon? O, nanaygon nga, putol-putol, pag yun, di pag yun mawang kanta. Naapoy nanaygon sa mo babe. Napay nanaygon sa imo ha? Ika na, naras kamot oh. Ganino, pulos, nanaygon niya, gusto ba kay mga ayo, gusto ba yun nga, matagan yun ta, pero mawang kasakuha ka ron, babe. Oh, Ikaw rin kong blessing ron. Ikaw akong tagan. Pabutan di ka ron. Pabutan di ka. Bisa ko may Pasko. sige babe, happy new year kay babe. Paita po ning mamasko ta nga. Kuripot kay mga tagbalay. Ay, bisor may na-income na ko ron. Na, mao maning gipamaskuhan ako ganina oh. Uyab din ni silang duha. Mga kuripot kayo, labaw pa insik, may pasinsiko ni hatag magpiso. Bayog lo bebe. Run. Kabalo kang buntis ta! Bakuan lagi ni awa. Babe, nagtugugin! Uy, ano ka? Isgawa wala mangitar tanan ko kanang kakuanan diha ba sideline bitaw diha oh. Ano Bangkiro man? bangkiro ba. Ano man?
Uy, minus pangwarta na ako ron tanod. Na, wala gay pangwarta ron. Wala lagi. Unsari ka. Nakoy introduce sa imo nga gaming app na which is pwede ka makakorta pero di na ka maghasol-hasol og pangitag sideline diha. Let's go. Unsa man na? Unsa man abi? Unsa ka? Masaya game. Masaya game. Oh, simple ra kay na. Tudloan ta ka. Pasahan ti kag link, i-click to nimo, i-download. Pag ato nimo ma-download, kita ka nang register. Ibutang na nimo imong cellphone number, password, confirm your password. Nya mag-send man tog OTP sa imong cellphone nga butang diha. Ibutang nimo dire, register. Nya na isda. Unya pag makasulod na ka, nani mga kasi-kasi na games pero kung nadulat diri color game dali ra kay na. Lure game? Oh, unya na 5 free piso coin na. Ay, free piso coin. Pwede na nimo idula. Sadi ka. Pero kung gusto ka mo kasi, kung gusto ka kanadako imong puhunan, kita ka ni Plaza Taas, i-click ra nimo na. Mamili ra ka diha sa 100, 200, 500, 1,000. Example kaning 100. Ibutang nimo imong GCash diha, nya mag-send man ako OTP, ibutang lang po nimo diha. Then bain. Kasi na ka. Nya kung madaogan na ka, O madaog man jud ko siway siguro na. tik kamay. Kung madaog na ka, bisita nimo withdraw. Butang nimo imong amount na gusto i-withdraw, then GCash number gyapon, withdraw. Inana ra ka simple. Porta na ka ni. Mao nang masaya game, mao nang dula na.